RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi ka ron? Nagkining sa kababay nga taga Mabulu, Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga April. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, salamat. Makauli na yung taon. April. Oh, Boyax. Muli na ka? Oh, nga naman. At tuo sa itong amigo na ka dito sa liyugaw. Nagpaabot ni mo. Ha? Nga naman? Nakon siya importanteng isulti ni mo. Unsa man? April, kuan kining... Ganina ragi ka nagsigikingon og kuan. Padayon na ko no na, bi. Unsa na ba? Ikulbaan mong gugo. Ha? Ikaw Rico no murag yung kag dili amigo. Ngano, uy, sulti na dayon. I love you. Ha? Amaw ay, ayaw pag sige ginanggaw, uy. Sulti na ba? Sige na, pagdali na kay mauli na ko. Lagi. Seryoso ko. I love you, April. Rico. Anya, niyon sa man ka? Wa na ko makatingog dayo, uy. Nilakaw na lang kong diretso. Unsa? Nga naman? Na-shock man ko, bi. Amaw. Chance sa unta to nimo kay crush kaya kinani mo si Rico, diba? Nga nagpadidi pagid ka? Mahadlo ko nga maguba ang among friendship, day. Maong mas okay ra na ako nga ingon ani na lang, mi. April. Love ka tika, April. Love man sa tika, Rico. So, kita na? Uyab na ta? Uyab na ta. Mau ba? Pwede ba kong makis ni mo? Ha? Kiss? Sige na. Sige, good. Hoy, April! Day? Naon sa ka diha, uy? Nagkinuktok man kanya, kalit man lang nagbudlot ng simod di mo. Ha? Oy, nag-daydream na sad ka, no? Ang mahugid ka, uy. Sugta na lagi na si Rico. Para dili ka mag-daydream na kutob. Sige ka. Mo-graduate na beta hapit. Basig magbahay ka. Day. Hindot na gid ba sa hapit na human ang klase oy? Magsige na tag-practice para graduation. Sa? Oo. Makalaglaag na ang mga estudyante. Barag ikaw, good? Sige laglaag diri sa mga classroom. Siyempre, naam ka. Ay, kilig ko na rin. Kaluod di mo, uy. Day April, tingog sa diha, uy. Ha? Di na lang mo sa mukon, good. Maikog tanin yung duha ni Boyax, uy. Ana gid April. Support gid namo. Asa man day si Rico? Wa lagi mo mag-uban. Wa siya ron. Nagsugat sila sa iyang iyaan sa airport. Naabot man gikan sa Manila. Aron, dadon na siya badong balik dito. Mular ka si Rico sa Manila. Recorded by X Thunder Gaming. Hindi man ko makatug, uy. Rico, pakatulgan ako. Pahawa na sa kong una-una. April, naon man ka? Di ba ka mahimutang diha? Katong na ko, no? Graduation na ba ni Buog, ma? Oo, ma. Graduation na namo, ugma. Ugma o na'y katapos ang higayon nga makita na ko si Rico.
Boyax, si Rico? Ha? Tuwa na. Nag-apa silang flight. Kinagpaabot ng imong mga paryente dito sa ato. Oo, ma. Nak, padong fiesta din sa ato. Pwede ka mo leave sa trabaho, anak. Sabado man na, ma, di ba? Oh, may duty ka, anak? Wa ko'y duty, anak, ma. Ay, salamat. Naagad ay makatabang-tabang na kugloto din he. Ay, ubay-ubay rabat ag bisita, anak. Sige, ma. Tabangan ti ka, anak. Pagkuha pa mong pagkaon, ha? Napay daghan dito. Oh, Day. Day, where are you? Nga ako sa amo. Dili na ka busy? Ori sa talong buyok, Spi. Ha? Nari ka diha? Nga naman? Basta, alin na dayon. Salamat gini ari giga April. Siha ni mo eh. Tagsar mo ko kita ni mo. Nga dool raman unta inyo din sa amo. Dali dali. Niya sila sud. Busy lang gid bitaw kaayos traba. Oh. Rico? Hi, April. Kagwapo niya. Nisabot siya kagwapo. Nauli na day ka? Kanas alang? Kaya tumiyagin si Mana. Si Lauren di ay. Akong fiancé. Fiancé. Day, magkuha sa tag soft drinks na. Dali. Inom sa Dili ko ng soft drinks. Beer ako. Ha? Abi na kung dili ka mo inom. Puslan man. Dali. Mag-ablit ag beer. Guys, ay mo palakaw ha. Kamu nalay nahibili namang bisita. Nya, tagsarbe kita makita ninyo. Mauna lang may bay kay Uh-huh. ako pang ihatod si Lauren sa ila. Mau ba bay? Sige, sige. Di na akong pugong ninyo. Ikaw, April. Onyan ako. Magtagay pa ta. Paulian ang gustong manguli. Sige. Asang baso? April, murag na sobraan niyo ka na. Natunga na ba si Risa? Bay, Nasok ka lang. ako na bahala ni April. Oh, bay. Ibalik na yun ka. Ako na ihatod niya sa ila. Dili ko. Buera ko ko. Ano problema nimo? Kuan, atuon sa nako sa Risa, ha? Dali. Ano problema nimo? Anong hubog man kay ka? Sabi sa labot ni mo. O ganun yung amang ka din eh. Ewan fiancé mo at man na ayaw ako. April, dili man nimo uyak kung nailhan nimo. Di man kaingon ini sa una. Gano'n, Rico? Nagtuo ka nga sud sa unom ka tuig, way mausab. April, Nausab na ko, Rico. Ikaw nausab na sad ka. Ang wa lang yun mausab kay kaning litsin akong feelings para nimo. unsa? Sud sa unom ka tuig. Ako nang giluom-luom ang akong feelings para nimo, Rico. Kay baho kang gado? Kay mahadlok ko. Mahadlok ko nga kung dili mo work ka tong relasyon, mawa na hinuon ka na ako. Maong mas gipili na ako nga magpabilin ang atong friendship. April, Pero ang nakasakit kay nawa ang atong friendship, Rico. Nawa ka na ako. Dugay na kay kung gusto mo sultinin mo I love you too. Pero, April. ano ako pa manigisultinin mo karon eh. Sa una pa unta. Kabugo biyan ako. Pero ikaw, payo naman ka. Kasluno naman gani na ka. Congrats, Rico. Og hangyo lang nako. Ayaw kong imbitara sa imong kasal. Kay dili na nako kaya ang kasakit.
ayaw nagbalik sa kong kinabuhi, Rico. April, Sa tibuok na kong kinabuhi, usa sa pinakadako na kong gimahayan, nga wa ko musulti dayon ni Rico sa akong feelings para niya. Ug puslan man nga kaslunon na siya laing babae, mas gipili na lang nako nga dili na lang gyud mi magkita pag-usaba. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, R&N. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni April nga taga Mabulo, Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan, ba't di ko nasabi?